Ezekiel 41. Unya gidala ako sa tao ngadto sa dakong lawak sa sulod sa templo, gisukod niya ang agianan padulong sa sulod ug kini 3 ka metros. Ang gilapdon sa agianan 5 ka metros ug ang gilapdon sa mga bungbong sa isig ka kilid sa ganghaan 2 ug tunga ka metros. Unya gisukod niya ang dakong lawak sa sulod sa templo, 20 ka metros ang sukod pauyon ug 10 ka metros ang higilapdon. Unya misulod siya ngadto sa kinasulurang lawak ug gisukod niya ang ganghaan, 1 ka metro ang gibag-on sa mga bungbong, 3 ka metros ang gilapdon sa ganghaan ug ang gilapdon sa mga bungbong sa sikakilid sa ganghaan 3 ug tunga ka metros. Unya gisukod niya ang maong kinasulurang lawak, 10 ka metros ang matag kilid. Unya giingnan ako niya, kini mao ang dapit nga labing balaan. Gisukod sa tao ang bungbong sa templo ug 3 ka metros ang gibag-o niini. Sampig niining mga bungbong nga naglibot sa templo, may mga lawak. Ang matag usa may gilapdon nga 2 ka metros. Ang maong mga lawak gipahimutang sa 3 ka andana o sa matag andana may 30 ka lawak. Libot sa bungbong may gipalabaw nga bahin nga maoy gisukaran sa mga lawak sa kilid aron dili kini magsukad sa bungbong sa templo. Ang mga lawak nag-anam og kalapad gikan sa unang andana ngadto sa sunod nga andana, sumala sa gilapdon sa gipalabaw nga bahin, libot sa templo. Sa kilid sa templo may hagdan paingon sa itaas. Niining pagiha ang musaka ngadto sa labing taas nga andana moagi gayud sa tunga-tungang andana. Nakita ko usab nga libot sa gawas sa templo may habog nga salog nga maoy gisukaran sa mga lawak sa kilid libot niini. Gisukod niya kini sa igsusukod nga lipak ug kini may gihabugon nga 3 ka metros. Ang gibag-on sa bungbong dapit sa gawas 2 tunga ka metros ug ang bahin sa habog nga salog sa gawas nga gibilin aron kaagian 2 tunga ka metros usab. Gikan sa ngilit sa agianan sa gawas, latas sa mga lawak nga puy-anan sa mga pari ngadto sa sulod nga bungbong sa templo, may gilapdon nga 10 ka metros. Ang maong sukod managsama sa tanang kilid sa templo. May pultahan paingon ngadto sa mga lawak didto sa amihanang dapit sa templo ug may laing pultahan usab didto sa habagatang dapit. Ang agianan sa gawas libot sa templo 2 tunga ka metros ang gilapdon. Dapit sa kasadpan may 1 ka balay nga nagatubang sa templo. May gilapdon kini nga 35 ka metros ug ang sukod pauyon 45 ka metros ug ang gibag-on sa bungbong 2 tunga ka metros. Unya gisukod sa tao ang gitas-on sa templo ug kini 50 ka metros. Gikan sa luyo sa templo latas sa hawanan ug balay dapit sa kasadpan ngadto sa bungbong sa luyo niini. May sukod nga 50 ka metros usab. Ang gilapdon sa tubangang bahin sa templo lakip sa hawanan dapit sa silakan 50 ka metros usab. Gisukod niya ang atubangan sa balay nga naa sa luyo sa templo lakip sa mga agianan sa isikakilid niini ug may 50 ka metros ang tanan. Ang lawak agianan paingon sa sulod sa templo, ang dakong lawak sa sulod ug ang dapit nga labing balaan. Lapag kahoy gikan sa sulod ngadto sa mga bintana ug kining mga bintanaa mahimong sirhan. Ang bungbong sa sulod sa templo
gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan, gikulitan og mga larawan sa mga palmera o sa mga kerubin. Ang hulagway sa palmera o sa mga kerubin nag-ulhos. Matag kerubin may duha ka naong. May naong sa tawo nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid ug ang usa naong sa leon ug nagatubang kini sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibok palibok sa templo, gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan, kwadrado ang mga haligi niini. Sa tubangan sa gangaan sa dapit nga labing balaan, may murag halaran nga kahoy. Ang gihabugon niini usa og tunga ka metros ug ang gilapdon usa ka metro. Pulos kahoy ang mga haligi niini, lakip ang sukaranan ug bongbong. Giingnan ako sa tawo, kini mao ang lamisa nga anaa sa tubangan sa presensya sa Ginoo. May mga pultahan ang dakong lawak sa templo ug ang dapit nga labing balaan. Ang matag pultahan may duha ka sira nga pakli-pakli. Diha sa sira sa dakong lawak sa templo, gikulit usab ang mga kerubin ug mga palmera, sama sa gikulit didto sa mga bongbong. Ug sa atubangan sa lawak agianan paingon sa sulod sa templo, may atop-atop nga kahoy. Ang lawak agianan may mga bintana ug ang mga bongbong gidayan-dayanan og mga palmera.